Crime Report. Nasikop ang usa ka high-value target sa anti-drug operation sa Barangay Umapad, Mandaue City. Diin kapin 10.2 bilyones pesos ang kantidad sa gidudahang shabu ang nasakmit. Gipaubos sa bypass operation sa City Intelligence Unit ug City Drug Enforcement Unit sa Mandaue City Police Office kun MCPO kauban ng PDEA 7. Ang suspect human kini mibaligya og usa ka plastic pack nga shabu sa usa ka undercover agent. Gikumpiskar gikan sa suspect ang 15 ka mga plastic packs nga adunay gibug-aton nga usa ka libo og 5 gramos sa gidudahang shabu. Gihatod kini sa Regional Forensic Unit 7 para sa laboratory examination. Ang suspect karon gibantayan sa Police Station 1 sa MCPO samtang giandam ang papeles para sa kasong paglapas sa Sections 5 ug 11, Article 2 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gipadea gi Police Brigadier General Redvico Maranan, Director sa PRO 7, ang iyang pagpasalamat sa mga operatiba ug mitumbok nga ang mga operasyon klarong timailhan silang determinasyon batok sa ilegal nga droga. Martod niya ang pagkasakmit sa kapin na pu ka milyon pesos nga kantidad sa ilegal nga droga usa ka kusog nga mensahe alang sa mga drug trafficker o kriminal nga grupo nga ang Central Visayas dili mamahimong luwas nga lugar para sa ilang mga operasyon. Nagpadayon ng PRO 7 sa mga agresibong lakang aron mapapas ang drug networks ug maprotektahan ang katawhan sa Central Visayas. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.